Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad ing na kay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga Ebanghelyo, nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, sigig hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt, gastog dagko kayo para unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos. Ambot lang, susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Nganuman tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos. Na gani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Parehasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning atong mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay natukod, apan wa gani ta magsigig pangdiman og budget nga dagko gyud kaayo nga makiglalis kita i-appeal gyud budget. Hangto na lang noon ay mo accuse nga mga blanco kuno tong original nga bycam, unya nabutangag lain na sang budget. Hangtod karon naa pa ng isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham, siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak, wa man ko nimo tagaig anak. Ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo ningon, ayaw kabalaka Abram, kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pakakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo mga igsoon, kung maunay mohatag na to ganti, iya gitsang tagbawon ang atong kasing-kasing. Pero dili niya na buhaton, kung dili sadta mabungahon. Si Abraham mabungahon kayo. Unsay isultis Ginoo iyang buhaton.
Bisag wa siya nadawat, ang iyang gihangyo sa Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad, di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abraham. Gitagaan gid siyang anak nga si Isaac, nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 ka buok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Ug hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghunahuna kun doon na ba siya makuha ang iya lang, sige lang yung kog hatag ngadto sa Ginoo. Hinaot unta atong iampo nga kita sad sige lang yung hatag. So sige lang gid mong hatag kining atong si TUMM nya napamantay mga slot dinhi pagyud sa una, pwede ra gid mong mohatag. Katubit ang atong slot sa Kapilinya dinis ato na may usay mo text na kog kalit, Father, naapa to nga slot nako anahonong naman to siya, pwede pa mo palit ako, palit. Kaya ato magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Mo na dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato. Magsagol ba? Pwede bang sagolon ang yawa o Ginoo? Pwede, dili. Kinsay mo ingong pwede, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili pwede, taas ang kamot. Maayo kay na ini isa. Unya, ang uban nga wa mo isa nga sobras katunga, unsa man day inyong baruganan? Pwedeng sagolon ang yawa o Ginoo o dili? Wa mo'y gitubag, kay wa man mo muisas niyong kamot, giyawaan na mo. Nga naman, kay matod pa ni Jesus, tubaga lang yung oo o dili. Niya, kung wa gani kay itubag, pasabot, dili oo, dili, iya na siyawa. Bantay mo ana. O tagaan ta mo second chance. Kinsay mo ingon nga pwedeng sagolon sa atong kinabuhi ang yawa o ang Ginoo, taas ang kamot. Naay usa, tulo, duha. Amay na lang na kay nitubag yun. Kinsay mo ingon nga dili pwedeng sagolon ang yawa o ang Ginoo sa atong kinabuhi, taas ang kamot. Daghan pagyud ang wa mo isa. Sige lang. Wap ana sila kaikiyas sa yawa. Dili pwedeng sagolon. Matod pa ni Jesus, kung mag-away gani ang usa ka panimalay, ang membro sa usa ka panimalay mag-away gani, malhugno ginang panimalaya. Hugno. Kumusta inyo mga panimalay? Wa mag-away? Mag-away? Hapit na mahugno. Karon ay kuan na god unsa may pamaagi sa kalibutan aron masulbad kuno kining mga bati nga kinaiya o sitwasyon sa panimalay. Divorce, separation, divorce. Ambot ug mao ba nay solusyon? Ano bang tiwason gyud bungkag ba? Tiwason gyud bungkag. Ana ang gingharian gani kuno kung mag-unay away, mahugno. Tanawang atong nasod nga nagsigi sa tag-away dinhi, ato mga politisyan nga sige away, dili ta ka barog, batok sa laing nasod. Isip nasod, isip mga Pilipinos, di ta ka barog. Ngano man, huyang kaitang mo barog, kay kita mismo mga Pilipinos nag-away. Wa magsinabtanay. Halingay imong tupad, kumusta imong relasyon sa imong silingan, Pilipino man na. Kumusta man, wa mo mag-away. Ha? Oy, bisan gani diha sa opisina, away man gani. Away, opisina, linibakay gyud.
Dugay naman tang na-conquer sa laing nasod. Una, kining atong mentality. Nakuha na ta. Tanawa, kasagaras mga Pilipinos, dili nun tanan. Ang huna-huna, muabroad ko, kay tua didtong akong maayong kaugmaon. Naana sa atong huna-huna, gipatay na nato daan ang atong nasod. Ningon na ta, anhikas Pilipinas magpabilin, patay ka dinhi. Ana, abroad ko, abroad. Hastagod pare, abroad. Dadi ko mo abroad kadakos kolekta dinhi. Kumpara na to. Abroad. Kana, conquered na ta. Ana. Niya, unsaon na to, pag alkontra ng mga nasod nga mo, mudaog-daog na to, nga gusto maganitang muadtos ila. Wa na. Pildi na ta. Ikaduha, in relation yapon aning abroad, kinahanglan kamao kong mosulti og laing pinulungan. Kay kining pinulungan nga Pilipino or Cebuano or unsa diha nga nagunang dagkong pinulungan sa Pilipinas, labi na ning Tagalog, wa ni ayo. Bakya. May ginang stand up. Take your food. Don't do that. That's bad. Nya ato mas bukid di man kay kamaon sa bad baya na. Ayan na buhata bad baya na. Maning kamot yung in English. Awa na sa ato palang daang patriotism, ang ato palang gugmas atong nasod nga matod pa ni anhing Jose Rizal, ang hindi magmahal. Unsa to? Sige, sumpay na. Wala maging kibaw dayan na. Famous ka na. Ang hindi marunong magmahal sa kanyang sariling wika. Sa to? Mabaho pa kaysa lata nga isda. Unsaon na pagsultis Tagalog. Kay ang kanimang pinulungan, tanawa ang mga nasod nga mga kuan kayo, kana mga gitawag nato karog superpowers nga mga nasod. Kana bang nisikat gid sila ba? Unsa may una gid nilang gihiusa ang ilang pinulungan, dili sila mosulti og laing mga pinulungan. Og mosulti man sila, secondary ra gid na, least priority. Pero di gid na nila ilisan, superior gyud ang ilang language. Pangita mo mga nasod nga kanang lig-on kayo nga magsigig istorya og foreign language na adi ay. Pero kita usahay maglibog ta kinsa ning atong atubang sa man ni American, Korean, unsa hasta atong mga kanta, hasta atong mga movies ari na kita sa foreign kay kanang mga movies nga mga Pilipino bakya. Sige, lingya imong naong. Tanawa mga naong anang imong tupad. Naapil na sad na magpablan sa buhok, magpaputi snaong, kay kining mga colors sa Pilipino, kining mga colors box Pilipino, kining mga kilay sa Pilipino, bati na, kiskisa na, ilisi ng color, ilisi na, kay bati na, bati. Wa na, conquered na ta. So in short, wa na gyoy Filipino nga gitawag natog tinuod or jutay na lang kaayo ang tinuod nga Filipino na nga igo na ta sa colonial mentalities and practices and cultures. Punan pagid aning social media karon nya daan natang huyang aning colonial mentality, ana siging tan-aw anang kuan ang mga culture na sa laing nasod mo atong gisunod na hugno na ang Pilipino. Hugno na. Karon di na lang sa tas Pilipino, aritas pagkakatoliko. Kumusta mang atong pagkakatoliko? Sige, ligya imong tupad. Ing nakatoliko kan tinuod? Nakatoliko ka? Ha? Unsa man ang katoliko nga tinuod? Maglikay sa sala. Diri sa unang pagbasa, ang sala mao'y mibungkag sa relasyon sa Ginoo o sa tao. Nahinginlan sa paraiso ang tao kay nagpadala sa bitin. Ang tinuod nga katoliko andam magpakamatay para sa iyang pagtuos Ginoo. Muna sa atong ikaduhang pagbasa
niingon si San Pablo, kining atong lawas nga madugta ato ning biyaan. Siguruon nato pagtan-aw ang atong dili makita nga kinabuhi. Unsa man kinabuhi ang di makita? Ang atong kalag. Ang tinuod nga Katoliko nagmahal sa kalag. Gitagbaw niya ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Ngiling niya imong tupad. Naway nagpuyo-puyo sa inyo. Naway nag-live-in. Sa ako naidaghan. Sa akong kaliwat, naidaghan. Di man na maminaw sila nako. Sa magwali ko, masuko pa. Pero nasa iuban hinoon, muingon sa nako, nakaamgog yung ko pader. Magpakasal na gid mi. Karon lang yung few days ago, dinhinian hinako pader, nagpa-picture mi kay nagka-reunion ming mga managsuon. Nako nga naman, tungod sa kasal aning among igsuon, 30 na ni kapin katuig nga way kasal. Nya ni dool din siya nako pader, salamat jud ko nimo. Ang una gyung nagsigig sunod nimo, ang ako gyung wife. Na in love siya nimo pader. Sige siya. Buntag gabi sige siya paminaw nimo og ningon gid siya dong din agid mada. Siguro na jud ko nga kita padong nagitas impierno ani. Mao na kun mahimo mamaligtas Ginoo. Nagpakasal sila 14 niyang lipaya. 30 katuig kapin pero nay uban nato dinhi magsigig yung pagahi sa ulo, di gyud maminaw. Nya Katoliko pa day kana, nagpuyo-puyo man ka, nahigugma man ka sa sala, nya kanang sala iya man nasiyawa. Gilaing pangutana naway nagkabit-kabit sa inyo. Naway nagkabit-kabit. Og naay nagkabit-kabit, di gyapon ka Katoliko. Gisagol nimo ba ang Katoliko og ang demonyo? Sige, ingna na sad. Way nagkinihaay sa inyo tungod anang utlanas yuta. Mga managsuon, mga kaliwat, way nagkinihaay tungod anang yuta. Og naa dili ka Katoliko. Nga sige kag simba, sig simba. Way ayo. Lain na sad, ingna, way nagkinihaay or nagbinungulay sa inyo tungod anang utang. Way nagbinungulay, ug naa, dili gyapon ka Katoliko, demonyo ang imong gisunod. Ug uban pang mga pangutana. Pasabot, matud pa ni Kristo, kung gusto nimong ilisan ang taong kusgan, pangitag mas kusgan aron hinginla ng tawhana or gapuso ng tawhana. O kinsa may mas kusgan mga igsoon sa atong kinabuhi, ang Ginoo. Ang yawa mubungkag sa atong relasyon. Naay mga malipayon kayong pamilya karon wa na magtingganay. Nangalusno na ngano man tungod lang gyud kinig gamit anang sala. Unsa man tong sala? Kana lang capital sins, memorize lang na paligas, pride, sa itong usa, anger, lust, envy, sabi na sa paligas, gluttony, avarice, sloth. Kana, garbo, kasuko, kalaway, kaulag, kasina, or jealousy, envy, niya, patuyag kaon, hangol kay kaon, niya, kanang pagka, hakog og mga butang, mga bahandi o gahom o kanang katapulan, puwerteng daghanang tapulan karon. Unsa may timaan sa tapulan, di gyud mulihok basta way suhol, mao nay tapulan. Ayaw nang tapulan nga nagligid-ligid lang, pasabot ana nagligid-ligid na di na mo trabaho kay wa may suhol. Suhulig dako mo trabaho ng animal. No, nay daghan. Akabo di ay lingi ay mong tupad. Ingna, sugot ka patrabahoon, way sweldo. Ingna. Sugot ka mo trabaho, way sweldo. Di na mahimo at tapulan ka. Kaya ang tinuod nga mga lagad, matud pa ni Kristo, dili mangayog bayad. Mudawat lang kung unsay ihatag. Maunay kinabuhi ni Jesus, kinabuhi ni Maria, kinabuhi ni San Jose, kinabuhi sa mga santos. Munang napildi nila ang yawa. Nakaron, unsa may mas kusgan? Pride or humility?
Mas kusgan ang humility. Basta imog yung palihokon ang pagpaubos, mabuntog gid ng pagarbuhon. Wa gyud pagarbuhon nga dili madutlan sa pagpaubos. Oh. Pero ang pagpagarbo di ginakaduot sa mapaubsanon. Para kung na asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, sige lang jud ingong I love you, this cannot change my love for you. Nang lagom na imong naong, I love you. Muabot yung panahon ka ng imong bana, din agi na mo kulatan nimo. Oh, muyaw-yaw na lang na, pakon, tanong ka buanga ka, I love you. Ana, pero wala kay ngipon, hurot-hurot naman, ana. Pero sige lang ya pugag ingong I love you. Ahangtod yun ang imong bana, magsige na naggakos nimo. Ngano man, ma-stroke man na. Sige na nag-agbay. Ano? Oy, moabot yung panahon nga moampo na nimo, magsige na nagpangita day, asa man ka day, ati man ako day. Salamat kaayo, I love you. Patay ginawa. Patay. Adi tinuod. Buntog gina og magtupad ginang humility og ang pride. Bitan na kanang naay mo report nako padir unsaon man nako akong asawa, din amang ko padulgon ani, din amang ko patitinggan ani. Nako sikiti lang. Sikiti ba? Padul ilang gid asawa gud na nimo. Isaw niya kulatahon ako, pakulata lang. Humility ba? Dawat lang yun. Ana niya sige lagi sa ingon, this cannot change my love for you. Isaw niya na may laing laki, naku alagari, sikiti. Hastang laki, anang higugmaa, sa paita sa dana pa din, naku pride sa na imong gamit. Ayaw gamit og pride. Tanaw na to kinsa gyud mga lusno ani, kinsa gyud mabuntog, humility ba o pride? Pilde ginang pride. Oh, kanang last kanang kaulag at bangi ra go naggugma og kaputli sa mas gibuhat ni Maria. Giminti niya ang gugma o kaputli, patay ginang last. Mauwaw gina. Bisan ko din simbahan, tanawa, na maging moder o sahay nga, musulob o ka na mga spaghetti, ana ba, nindot ba tanawon, malipay, biya ko magtanaw, ana. Pero moabot yung panahon, nga sa sige ni mong lingi-lingi, ang imong mga kauban, nagsulob o tinarong, gitabunan ang lawas, gitinarong og sulob. Moabot yung panahon, hilasa na ka magtanaw nimo. Niya may akong namatngunan din nga sa una, dagko kay kanal din ana, nigpakalawat na ko, mo, lipay sa kong magtanaw sa kanal usahay. Kanal, lawas ni Kristo, kanal, ana. Pero karon ilan ang gialihan na dire. Nako, ay naman to. Otro sa ding giyawaan. Waoy, nalipay ko. Kaya ni ako'y naobserbahan din hing pipila, di man ko moingawa. Nabitay mo nga ako, padir, butangin nag-dress ko, diha tubangan ako, di ko huwato na ko, nga sila mo'y mo pasod sa Ginoo. Kaya magbutang ko nag-dress code, mura ni dinig military camp, nga naay mga roles. Mura sa ning opisina, this is church. Welcome ang tanan dinhi. Sinatia ang Ginoo og makasinati na kas Ginoo, everything good will follow. Pasudla ang Ginoo nimo, everything good will follow. Oh, hinginla na sa Ginoo ang mga yawa nga naa nimo. Kamorong mga bana nga naghilak tungod ang inyong asawa, buhata lang gid ang maayo. Mahinginlan ra ng yawa diha, makapuntos ra gyud mo sooner or later. Oh, kamong mga ginikanan nga naghilak, kamong mga asawa nga naghilak tungod anang inyong mga bana, inyong mga anak nga mga buangon kayo, gamita lang gyud ang Ginoo. Everything good will follow. Nindog na ta. Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable,
napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad yung na kay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga ebanghelyo nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt, gastog dagko kayo para unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos. Ambot lang, susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Nganuman tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos na gani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Parihasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning ato mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay na tukod, apan wa gani ta magsigig pangdiman og budget, nga dagko yung kaayo, nga makiglalis kita, i-appeal yung budget, hangto na lang noon ay mo accuse nga mga blanco kuno tong original nga bycam o nya nabutangag lain na sang budget, hangtod karon naa pa nang isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo ana, bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham, diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham, siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak, wa man ko nimo tagaig anak. Ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo ningon, ayaw kabalaka Abram, kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pa kakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo mga igsoon, kung maunay mohatag nato ganti, iya gid sang tagbawon ang atong kasing-kasing, pero dili niya na buhaton kung dili sadta mabungahon. Si Abraham mabungahon kaayo, unsay isultis Ginoo iyang buhaton. Bisag wa siya nadawat ang iyang gihangyos Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abram. Gitagaan gid siyag anak nga si Isaac, nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Ug hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghuna-huna
kung doon na ba siya makuha, ang iya lang, sige lang yung kog hatag ngadtos Ginoo. Hinaot unta, atong iampo, nga kita sad, sige lang yung hatag. So sige lang yun mong hatag, kining atong si Tio MM, yan napamatay mga slat-slat, din pag yun sa una, pwede ragin mong muhatag. Katubitang atong slat sa Kapilinya, dinis ato, na may usay mo, text na ko galit, Pader, naapa to nga slat, nako, anahonong naman to, siya pwede pa mo palit, ako palit. Kaya ato magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Muna, dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isikatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato.